Naitulo ka powerful nga mga butang nga mensahe sa cross ni Jesus Christ nga nahitabo sa ato ang kinabuhi. Dili na to ma-deny tungod sa pandemic nga nahitabo sa atong kalibutan, daghang mga Christians ang napiktuhan ilang faith, ilang service o ilang commitment. Di na to ma-deny nga daghan sa mga Christians ang mahadlok na gid mga tug church, mahadlok na mo witness, ang uban na satisfied na sa online nga worship. Daghan sa mga Christians ang hinihinay na mi-withdraw sa ilang commitment sa church. Daghang mga panudlanan sa church, mga churches nga naapektuhan og niubos. Gani daghang mga local churches ang nanirado tungod sa COVID. Daghang mga pastors ang nagresign. Daghang mga soul winners before nga karon naa na lang silang mga balay ug na busy na sa ilang trabaho ug mga negosyo. Daghan sa mga Christians ang nabugnaw na sa pagpangalagad. Ug mas nahadlok pa ta sa COVID-19 kaysa virus nga gitawag og sala. To the point nga ang attention sa tao naa na lang sa COVID. Naa na sa atong mga news ug nalimtan na nato nga Kristohanon ta ug duna tay bandera nga giampingan natong magbarog kanunay. Now, isa sa kabalaka sa ato ang government mo tipas ko gamay. Sa bagong generation karon, hinihinay na nalimtan sa mga batanon ang atong mga national heroes. Nabalaka na atong mga government o mga organizations tungod kay pipila na lang ang nagvalue sa gihimo ni Dr. Jose Rizal, Apolinario Mabini, sa atong mga forefathers sa atuang nasod Pilipinas. Nabalaka na sila tungod kay wala na kay nato na value nga somehow, somewhere sa nanglabay panahon dunay mga katawhan nga naghatag silang kinabuhi pagpakita silang gugma nining nasod nga Pilipinas. Ug mo nang ingon nila dapat sa mga institution, sa mga eskwelahan i-advertise o i-promote og balik ang legasiya sa atong mga national heroes. Spiritually, halos inaana ang nahitabo nato. Gusto tag revival, pero ang atong bag-ong generation na-adapt ng bag-ong system, bag-ong input sa kalibutan to the point nga hapit na nato nalimtan ang dili lang usa ka hero, usa ka tawo, Dios nga nagpakatawo nga namatay dili sa iyang nasod, namatay sa matag usa ka tawo nini nga kalibutan, si Christ. Daghan sa mga Christians ang kinahanglan dasigon pag-usab, i-revive pag-usab. Ug ako nagtuo ko nga wala ni sababa sa pagkambagiitan sa preacher ang revival. Tungod kay the same Holy Spirit lang ang mo-work despite regardless sa speaker nga nasa pulpit. The same Holy Spirit we have sa mga apostles, the same Jesus Christ nga ilang gi-preach ug atong gi-receive. And we have the same Father sa heaven nga gihilakan sa mga apostles, sa mga early Christians sa ilahang time sa persecution. So naani sa message ug wala sa speaker. Naani sa message, content sa preaching ug wala sa lugar or okasyon. Ug ang pinaka-the best nga mensahe para sa dako nga revival sa atong kalag, ang pagsabot sa mensahe sa cross ni Jesus Christ. Old passion, ingon pa sa uban, old story, balik-balik, pero sultihan ti ka higalay suon, walay laing pinaka-the best nga revival message nini nga generation, ang cross ni Jesus Christ. Usahay sa atong kabisi, wa na impact sa to ang message sa cross. Bagong mga generation, di na halos ganahan sa message sa cross, karaan na, dugay na, di na halos tanan sa mga modern things. To the point nga mga modern Christians mas excited o interesado sa benefit nga makuha gikan ni Christ kaysa message mismo nga gihimo ni Christ dito sa cross. Ug mao na nga bisag unsa og sagit sa tao for revival, walay revival. Bisag unsa na tog sagit og hilak para sa cure nini nga nasod sa COVID-19, walay tinuod nga cure tungod kay nagtuko nga ang tinuod nga solusyon nining tanan
naa sa tinuod nga response sa message sa gospel ni Christ. Ug di lang ni sa message sa gospel ni Christ, naa ni sa kasing-kasing nga mo respond nini. Isa ka preaching ni Peter, 3,000 souls ang na-save. Pila ka mga preachers karon nag-preach sa Middle East. Bisag isa walay na-save, walay natuo. Gipang persecute pa ang pamilya sa mga missionaries o mga preachers. Lisod kayo karon i-preach sa gospel ni Christ. Pero naa diha ang solusyon. Nagtuo ko ang problema nato wala lang sa COVID, wala lang sa government, wala lang sa corruption, wala lang sa war, wala sa mga calamities, wala sa obra unsa nga mga problema diha. Ang pinaka main problem nato ang tinuod nga response sa tao sa mensahe sa cross ni Christ. Once ang tao walay kasing-kasing sa paghinulsol, dili gyud makabaton ang kalibutan natong tinuod nga kalinaw. Sa time sa Pentecost, pagwali ni Peter, 3,000 souls ang nirepent sa ilang sins. 3,000 souls ang nabaptized anang adlaw. Ngano? Naminaw sila sa gospel. Naminaw og nasabtan nila ang message sa cross ni Christ. Sa time sa Nineveh, pagwali ni Jonah nining sudara, sunuguno na sila pila na lang kaadlaw. Sa dihang naminaw sila sa preaching ni Jonah og naghinulsol silang sala. Naluwas ang entire nation yuta sa Nineveh. Wala gihatag ang silot, wala gihatag ang tunglo. Nakadawat pa silang kaluwasan. Abi nimo ang atong nasod Pilipinas o ang tibok kalibutan, nahadlok tagmayo sa virus. Nagtuo ko kung majority lang unta nga tao sa kalibutan mo hinulsol siyang sala. Ma-preach lang unta ang tinuod nga gospel. Nagtuo ko nga ma-minimize gyud ang kasakit, ma-minimize ang case sa mga suicide. Ang tao makabuton og paglaom. Ang tao kamao og mas madasig diha sa pagampo. Nay transformation. Magamay-gamay ang problema sa ato ang kalibutan. Pero lisod na sa higalay suon. Tungod kay pipila lang ang nagtudlo sa tinuod nga mensahe sa cross ni Christ. Unsa man day message sa cross ni Christ? Number 1, the cross has the power to set men free. Ang cross ni Christ doon na ni kagahom, mubadbad sa pagkagapos sa tao. Asa nga bahin ang tao nagapos? Romans 3:23, ingon ang Bible, for all have sinned and fall short of the glory of God. Ang tanang tao nakasala, nakabsan, nahilayo ang tao gikan sa Dios. Abi nimo kana nga problema mo nay bottom line sa tanang problema karon sa ato ang kalibutan. Nganong dunay patay, dunay mga sakit, dunay mga problema, dunay paghilak, dunay brokenness, emptiness, dunay kasakit kamingaw sa atong pagbati. Tungod nining mao nga verse, fall short of the glory of God, ang tao nalayo sa Dios. Munang bisag unsaon og hilak sa Dios o sa tao og kabag-uhan, gusto siya deliverance, gusto siya kalinaw, gusto siya kinabuhing malipayon nga libre sa sala, dili gid na mahitabo tungod kay ang realidad ang tao nakasala ug nahilayo ta sa Dios. Gawas pa ni ana ang Bible na nag-ingon nga ang tao nahimong piniriso sa sala. Ingon ng Romans 6:17 ngadto sa verse 18. But God be thanked that though you were slave of sin, yet you obeyed from the heart that form of doctrine to which you were delivered. Before ta naka-receive ni Christ, sa tanang Christians karon, sa una nga atong kinabuhi, piniriso ta sa sala. Ug sa tanang unbeliever sa karong kapanahunan, ang tanang tao karon nga pa kadawat ni Christ nahimo sang piniriso sa sala.
Now, dini nga bahin, gidescribe din sa Bible ang worst na senaryo sa tao diya sa sala. Piniriso. Tanawa ang tao nga nasprisuhan. Dili tanang tao nasprisuhan dautan. Sa jail ministry na mo sa Davao, daghan kog na-meet nga mga tao nga nasprisuhan nga mas buutan pa kaysa nasgawas. Siguro na priso sila tungod sa mga situations nga dili malikayan, but to tell you honestly, the same rag cases halos ang mga tao nga nasprisuhan og nasgawas. May mga sala nga wa lang nakit-an sa gobyerno. But in the sight of God, we are all sinners, we are all sinful. Ug ingon ng Bible, nahimong piniriso ang tao sa sala. Bisag unsaon paghimo sa tao og maayo, ngalan nga nasa prisuhan at tubangan sa gobyerno, katubangan sa tao, siya makasasala. Pwede ko manghatag og pagkaon ako sulod sa prisuhan. Pwede ko manghatag og kwarta ngadto sa gawas bisag nako sulod sa prisuhan. Pero sa ngalan nga nako sa prisuhan, ang hatol gyapon ako, guilty ko sa sala. Tungod kay piniriso ta sa sala, wala tay freedom sa paghimo og maayo. Muni point din ni Paul, ingon ni Apostol Pablo, nga tungod kay piniriso ta sa sala, kontrolado ta sa sala. Munang ang hinungdan ang tao di gyud makakontrol sa sala. Walay tao nga perfect bisan sa atong pagka-Christians naagapuntay sala sa atong lawas. Muna daghan nga pun sa mga Christians ang nahimong piniriso sala sa physical nga bahin. Now, ingon ang Galatians 5:1. Stand fast therefore in the liberty by which Christ has made us free. And do not be entangled again with a yoke of bondage. So, si Christ ang nahimo natong abogado munang nakagawas ta gikan sa prisuhan sa sala. Ang tao nga piniriso literally, wa gyud siya kapasidad sa iyang kaugalingon para legally makagawas siya sa prisuhan. No. Ang tao nga piniriso, bisan pag usa ka kaabogado niya na priso ka, wa kay katungod mo abogada, mo himong abogado sa imong kaugalingon atubangan sa gobyerno. There must be someone nga mopataliwala nimo og sa gobyerno aron legally masikaso ang imong pagkagawas. And the same is true with our Christian life. Nahimo tang piniriso sa sala, kontrolado ta sa sala. Ang atong thoughts, ang atong imagination naglumlum diha mismo ang sala. Ug di gyud ta makagawas sa sala, gawas kung nay usa ka abogado nga moy moasikaso para makagawas ta. Ug ingon ang Bible kana nga abogado mao si Jesus Christ. Gipagawas ta niya sa silot sa sala. Nganong nakagawas ta gikan sa silot sa sala kay siya ang nipuli sa imuhang prisuhan. Sa dihang gi-offer ni Abraham si Isaac, gibutang niya sa altar, sunugon niya og iyang kuwag kinabuhi iyang bata. Pagdayong gyud himo niya na ni Abraham, mitingog ang usa ka angel, tingog sa Dios. Yung sa Abraham hunungan na. Iyang gibadbaran si Isaac, naluwas si Isaac gikan sa pagbayad sa sala. Isip hulagway sa usa ka offering, paglingi ni Abraham sa likod, na ay usa ka nati nga karnero. Nga wala sila nagbitbit og karnero didtong dapita, pero dunay nati nga karnero. O gikuha ni Abraham, iyang gihigtan mo iyang gipuli nga offering dito sa altar. Munang gitawag ang dapit og Jehovah Jireh, tungod kay meaning og pasabot nga na ang Dios nag-provide. Nga nang dapita, nakagawas si Isaac nga mo'y bayad unta, mo'y i-offer unta sa mga sala, nakagawas siya og napulihan og usa ka nati nga karnero. Dili sa badbaran sa iyang higot, dili sa mahimong gawas nun sa silot, gawas kung dunay bayad sa sala. Ug ang maong ram, ang maong nati nga karnero, nagrepresent ni Jesus Christ. Wala ka pa sa ilua tungod lang sa gugma sa Dios.
Ang gugma sa Dios dili ni makapasaylog sala. Ingon ng John 3:16, for God so loved the world, wa pa kan hinulsol, gihigugma na ka sa Dios. Tanang atheist, tanang tao nga mi balik ka sa atong Dios, apil siya gihigugma sa Dios. Tungod siyang gugma, gipadadaan tanyag manluluwas. Napasaylo kas imong mga sala, tuon kay nay someone nga mibayad sa imong sala. Ug nagisgot na sa justice sa Dios. Ang tinuod nahimutang gawas nun sa sala tungod sa hustisya sa Dios. Ang justice sa Dios kanunay ni mag-remind nga kung dunay sala, dunay bayad. Dili ka mahimong free kung walay penalty, walay bayad sa sala. And therefore, kung nahimot ang gawas nun sa atong sala, there must be someone nga mo'y miangkon sa atong mga sala. Si Christ. Munang wa ka nahimong gawas nun sa sala, tungod sa gugma lang sa Dios. No, my friend. Ang justice sa Dios nagdemand og bayad. Gipagawas kas prisuhan. Og si Christ mo'y nipuli sa imuhang pagkapiniriso. Nakagawas ka sa prisuhan sa sala, og si Kristo ang gipatay tungod sa imong mga sala. Inana ang pagbaylo ni Christ sa atoang kagawasan. Karon nga gawas nun nata sa sala. Ang punto niya na higalay suon, di nata silutanan pa sa sala. Makasala ta pero di nakita mo'y mubayad niya na dito sa imperno, kay giangkon na ni Christ ang mala imperno nga experience sa silot sa sala sa cross. Yes, dunay discipline, pero sa eternity di nata silutan sa linaw nga kalayo, kay si Christ na mo'y niangkon niya na nga silot dito sa cross. Karon nga gawas nun nata sa sala, unsay ingon ni Paul, Galatians 5:13. For you, brethren, have been called to liberty, only do not use liberty as an opportunity for the flesh, but through love serve one another. Karon nga gawas nun naka sa sala, nakagawas nakagikan sa prisuhan sa sala, gamita ang imuhang freedom, ang imong kagawasan sa pag-alagad sa Dios o pag-alagad sa tao. Sa Davao City, namin na-meet dito nga mga piniriso nga kalima na nagbalik-balik sa prisuhan. Nakagawas sila, sadyang nakagawas sila, gigamit nila ilang kagawasan para sa paghimo gihapog sala. Nibalik gihapon. Nakagawas na po, gigamit na pong kagawasan sa paghimog sala, nibalik na gihapon sa sulod. Higala igsuon, gibadbara na ka sa Ginoo gikan sa pagkaulipon sa sala. Gamita ang imong freedom sa pag-serve sa Dios, pagkinabuhi nga balaan o pag-serve sa ubang katawhan. Now, dapat masayod ang tao sa iyang pagkapiniriso sa sala. Nganong ang tao di mo respond sa tong preaching? Nganong dili sila interesado ni Christ? Nganong para nila murabag walay power ang gospel nga tong gi-preach? Tungod kay wala nila na-realize unsa sila kapag unsa ang status sa usa ka tawo nga piniriso sa sala. Wa sila kahibaloon sa status sa tawo di ay sa atong pagkamakasasala. Kung magbitbit ko dinhig pungpong sa mga susi, Yahweh. Kung akong itingog-tingog ang susi karon sa tubangan, excited ba mo nini nga tingog? Dili. Dili. Nonsense. Di mo ma-feeling excited kung magpatingog ko dinhig mga pungpong sa susi. Di ninyo na ma-appreciate kay wala man mo sulod sa Bartolina. Pero kung pila ka katuig nagpuyo sa Bartolina nga prisuhan, dapit nga napuno sa kangit-ngit og kawadon. Once makadungog kag tao nga nagbitbit og susi sa gawas, langit ni para nimo. Bisa kung saan natog sangyaw sa gospel, share sa mga devotional nato sa Facebook. Hangtod ang tao dili makarealize sa state, sa ang nature sa pagkamakasasala. Nga padung siya usa na lang posible katikang
ba na sa pagka-imperno ang iyang kalag. Di gyud niya tinguhaon ang pagduol ni Jesus Christ. O ngano ang tao dili makarealize yang sinful nga nature tungod usahay sa mga Christians. Usahay kita ang mahimong kapandulan. Instead nga moduol na sa Ginoo, nakita ang kapandulan natong kinabuhi. Usahay wa sila makita nga interesting sa tong Christian life. Ug usahay pod ang realidad, tapulan ta usahay mo share sa gospel. Munang usahay di na tumablame kung atong loved ones di kadawat sa Ginoo tungod kay isa sa mga reasons wala ta nagpakabana nila. Muna nga, hangtod nga di nila ma-realize ilang status, di nila i-value ang gospel nga imong gi-preach. Nang samtang may higayon pa higala igsuon, ato yung tinguhaon, masangyaw na itong mayong balita ngadto nila. Iparealize na to sa tao unsa ang kagawasan nga nanat takaron diha kay Kristo. Ug kana magsugod na tanan, once madawat mo si Christ imong kinabuhi, na diha ang tinuod nga kagawasan. Ug sa tanang tao nga nag-ambak-ambak tungod sa kalipay nga ilang nadawat, pero once kana nga kalipay dili bunga sa tinuod nga preaching sa gospel ni Christ, isa gihapon kana kakahimtang sa pagka-piniriso. Number 2, the cross has the power to create in me a desire for righteousness. Ang cross ni Christ doon na ni kagahom para ang tao makatinguha na og tinuod gyud nga mga pagkamatarong sa iyang kinabuhi. Hangtod nga dili nimo madawat si Christ, hangtod ang tao dili gyud maka-receive sa tinuod nga message sa cross ni Christ, wa gyud tinguha sa iyang kasing-kasing sa kabag-uhan ug mga matarong nga mga butang. Munang bisag unsaon nimo hangyo sa usa ka tawo nga magkinabuhi ng balaan, kung una sa tanan wala pa gyud na plastar si Christ sa iyang kasing-kasing, di gyud na mo epekto. Kaya ang tanang anak lang sa Dios nga gipuy-an sa balang espiritu maulang ang dunay tinuod nga tinguha sa kabag-uhan sa iyang kinabuhi. Nay mga Christians nga natay desire mabag-o pero gamay lang. Na mga Christians sa gusto jud kabag-uhan dayon silang kinabuhi. Pero ang usa ka unbeliever, tao nga pay relasyon sa Dios, di gyud ka magtinguha og kabag-uhan. Magtinguha ka kabag-uhan sa selfish lang nga katuyuan. Pero ang usa ka genuine nga Christian, magtinguha kag kabag-uhan tungod kay mao ni imong nakita nga pinaka the best nga pamaagi sa pag-serve sa Dios. Ang usa ka baboy, bisag unsaon nimo nagligo, mangita gyapon naglapok. Ang baboy asa ang tubig adto na muumol, adto na mulunang. Bisag imo pang tinguhaon ang baboy nga humot permente, himo nimong pet. Pero tungod kay ang nature mangita gyud lapok, mobalik gyapon naglapok, mangaon gyapon naglamaw og basura. Ang usa ka karnero nagtinguha og limpyo, naglikay og tubig, taligsikan ng bitaw ng karnero, mudagan din na mangitag kapasilungan. Nay panahon mapiksan og lapok ang karnero, pero wala sa nagpuyo sa lapok. Mangita sa dapit nga uga, nga didto siya malimpyo. Nagtinguha og limpyo ang karnero. Dili ka baboy, usa ka karnero sa Dios. Ang tinuod nga anak sa Dios usa na kabag-ong binuhat. Nagatinguha na tagkabag-uhan sa ato ang kinabuhi. Pero ang dili pa gyud tinuod nga anak sa Dios, di gyud ka makalahutay sa kabag-uhan sa imong kinabuhi. Nay mga tao nga nagtinguha kabag-uhan, pero di gyud makalahutay. Tungod kay once kita maningkamot sa atong kabag-uhan, di na mulungtad. Pila na ka New Year's resolution nga pila lang ka semana, bulan. Milagro na kay makabot og 3 months. Pero once bag-uhon ka sa Dios,
bag-uhon jud kaniya bisag di pa kamuhimog New Year's resolution. Nay Christians nga paspas ang pagkabag-o, nay Christian nga hinay-hinay lang. Nay Christian nga nabag-o na nibalik gihapon bag-uhon. Pero sultihan ti ka, walay Christian nga dili gyud mabag-o. Bag-uhon gyud ka sa Dios. Mahinay, mapaspas, mubalik man ka, pero bag-uhon gyud ka sa Dios. Ngano na siya, tungod kay ang Holy Spirit mo'y responsible sa kabag-uhan sa imuhang kinabuhi. Ug dili mo sulod ang Holy Spirit kung wa pa kay relationship ni Christ. Di ka makabatog relationship ni Christ kung wa ka kasabot sa mensahe sa cross sa imuhang kalag. Tanan nagsugod sa cross ni Christ. Ug ang Holy Spirit nga nas imong kinabuhi, siya ang responsible. Tanawon daw nato Romans 7:5-6. For when we were in the flesh, the sinful passions which were aroused by the law were at work in our members to bear fruit to death. Ingon ni Paul, sa unang wala patas Ginoo, ang atong mga tinguha, puro to siya dautan. Sa kunang gingon ganina, bisag unsaon paghimog maayo sa usa ka tawo nga nasprisuhan at tubangan sa tawo sa gobyerno, makasasala gyapon siya. Tungod kay nata sa atong old sinful nature, prisuhan sa sala, bisag unsaon natong himog maayo at tubangan sa Dios, ingon ang Isaiah, hugaw lang ni nga trapo. Og tanan natong pagpaningkamot ngadto lang na sa pagkawalay pulos. Verse 6, but now we have been delivered from the law. Ang law dinhi nagrepresent sa good works na salvation. Having died to what we were held by, so that we should serve in the newness of the Spirit. Now ingon din ni Apostol Paul, karon nga nanatas Ginoo, dapat mag-serve ta nga dunay kabag-uhan. Ipakita na to nga dunay Holy Spirit sa atong kinabuhi. Umuna nga tinuod gyud nga Christian, mailahan gyud nimo ngano tungod kay dunay bunga sa lihok sa Holy Spirit sa iyahang kinabuhi. Ingon ng 2 Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, he is a new creation. Ang tao daw nga nana sa Ginoo bag-o na siyang binuhat. Ingon ni Paul ganiha, ang tao nga nana ni Christ magkinabuhi ng bag-o. Ingon ni Paul sa Corinthians, ang tao nga nana ni Christ nahimo ng bag-ong binuhat. Ingon niya, all things have passed away. Duna na mga butang sa imong kinabuhi nga hinihinayon na nimog biya. Unsa pa ingon ni Paul, all things have become new. Duna na'y bag-o sa imong kinabuhi. Napata sa sala, it doesn't mean nga di na ta makasala, pero ang tinuod nga anak sa Dios nga gipuy-an gyud sa balaang espiritu. Dunay process of transformation sa imuhang life. Kung naay Christian nga walay kabag-uhan, unsay gibuhat sa Holy Spirit nga nagpuyo nimo? Wa say gibuhat, dili na mao ingon ang Bible. Dili inana iyang function. Mas powerful ang Holy Spirit sa imong pagbalibad. Bisan pag mobalibad ka, sa ngalan nga naa siya sa imong kinabuhi, duna gid siya'y ipaila nga gahom nga naglihok sa imong kinabuhi. Usahay paspas, usahay hinay, pero dunay kabag-uhan. Now, ingon pa ni Paul, 1 Corinthians 6:19, do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit? Ang tao nga nakadawat na ni Christ, ang imong lawas na imong templo, ngano kay gipuy-an ka sa Holy Spirit. Mao bitaw na nga once naka-receive ka ni Christ, sensitive na ka sa mga sala. Sa una wa kay pakialam, pero karon nga nanakas Ginoo, dali na ka makonsensya sa sala. Dali na ka makadetect og sala nga panghuna-huna, sala nga aksyon, sala nga mga plano. Tungod kay ang Holy Spirit nagpuyo na sa imuhang kalag espiritu bisan ang imuhang lawas. Munang nahimo ng templo sa Holy Spirit ang imuhang lawas. Inana kabalaan ang imong kinabuhi.
So unsa man di ay inghilanan nga ang Holy Spirit nagpuyo gyud nato. Kaya ang tanang anak sa Dios gipuy-an gyud sa Holy Spirit. So unsay ilhanan nga ang Holy Spirit gyud naa nimo. Kay kung wala ang Holy Spirit nimo, dili ka anak sa Dios. So di man ta kay balo kung ang Holy Spirit nada ba nato. Unsaon yo pagkahibalo nga ang Holy Spirit naglihok gyud sa imuhang kinabuhi. Gawas nga dapat sure ka nga nakadawat na ka ni Christ. So after ka nakadawat ni Christ, unsa may ilhanan nga ang Holy Spirit naa gyud sa imong kinabuhi. Number 1, you will desire communication with your Heavenly Father. Ang usa ka anak sa Dios magtinguha kag communication sa atong langitnong Amahan. That is through prayer. Pag-ampo. Ang usa ka anak sa Dios, ilhanan nga ang Holy Spirit naglihok nimo. Tudluan kaniya, i-convict kaniya sa pag-ampo. Tanawa daw, Romans 8:26 to 27. Unsay function sa Holy Spirit sa atong life? Likewise, the Spirit also helps in our weaknesses. For we do not know what we should pray for as we ought, but the Spirit Himself make intercession for us with groaning which cannot be uttered. So ang Holy Spirit daay mo intercede sa atong life sa panahon nga mag-ampo ta. Sa panahon nga di ka ganahan mo pray, sa panahon nga kay idea unsaon pag-pray, once ang Holy Spirit nagpuyo na sa imong life, tangaan kanyag conviction, tagaan kanyag desire, tagaan kanyag intense kayo nga desire nga moampo gyud. Dili tanang Christians prayerful, pero tanang Christians moampo gyud. Amen. Og night time sa imong life labi nagdadon ka sa discouragement, dadon ka sa sapa diha sa kaluyahon, ang Holy Spirit kanunay gyud mo convict nimo sa pag-ampo. Munang kanta ganina, kung di na makaya, baga na king panganod sa discouragement. Grabe na ang imuhang pagka-down spiritually, luhod ug ampo. Ang pinakalig-on nga part sa tong body, di man atong legs, dili atong tiil, ang imong tuhod sa pag-ampo. Ug isa ni ka manifestation nga nay Holy Spirit nga naglihok sa imong life. Isa pa, you will desire spiritual food. Once anak na ka sa Dios, mangita na kag spiritual food. Ug mao ni ang Word of God, ang Bible, ang sermon. Anyway, nga madungog nimo ang pulong sa Dios, spiritual food na siya. Dili ko mutuo nga dunay anak sa Dios nga okay lang dili makadungog sa iyang mga pulong. Di ko convince nga dunay anak sa Dios nga musugot lag pila ka tuig na sa walay simba-simba. Nga di sa makadungog na sa sermon, di sa magtinguhag Bible study, di sa mangita og pulong sa Dios. Tungod kay once na receive nimo si Christ nga mao ang bread of life, pangitaon og pangitaon nagbalik sa imong kalag. Ano bitaw makatilaw tag lami nga pagkaon, pangitaon og pangitaon man nato. Di na to malimtan ang lasa sa pagkaon. Di na to malimtan asa na to na natilawan nga pagkaon. Once na receive nimo si Christ sa imong life, once natilawan sa imong kalag ang bread of life, pangitaon gid na sa imuhang kalag na. Munang tinud nga anak sa Dios, magtinguha gyud kag pulong sa Dios. Maluya gyud ka kung walay pulong sa Dios. Inana ba ang imong Christian life? Nagtinguha ba kag spiritual food? Number 3, you will desire transformation. Karon nga anak na ka sa Dios, aware na ka unsay imong weakness, unsay imong status, ug nagtinguha na kag kabag-uhan. Walay anak sa Dios nga dili magtinguhag kabag-uhan. Magtinguha man ganing dili anak. Once anak na ka sa Dios, ang Holy Spirit magsigig convince nimo, hunungi na ni. Hununga na na.
Usay lang dugay na to ma-let go. Pero once na Holy Spirit nagpuyo sa imong kinabuhi, magsige siya convince. Hunong na diha. Nganong si kag anhi nining dapita nga dili makahatag og kayuhan sa imong kalag. Nganong si kag buhat aning butanga nga moy muguba sa imong testimony as a Christian. Nganong si kag himo nining mga butanga nga moy nakapapriso sa imong kalag sa butang sa kalibutan. Tingog na sa Holy Spirit. Gitawag nag conviction. Munang every time mo anitag church, maminaw sa sermon, once maigo ka sa message, dili na intention sa preacher. It means nga Holy Spirit nag-convince gyud sa imong kinabuhi. Conviction ang tawag ni ana. Og once ma-feel nimong conviction sa Holy Spirit, naa nimo ang desisyon. Ay gyud pagahia ang imong kasing-kasing. Usa ka seryosong sala ang pagbalibad sa conviction sa Holy Spirit. Mag-desire ka og transformation. Numdum ko sa akong sugilanon sa usa ka agila nga nagtuo sa nga usa sa manok. Napisaw ang iyang itlog, kuyog sa itlog pud sa mga manok. So nagdako siya nga nagtuo sa nga manok siya. In-spread niya siyang wings, dako kayo, lahi kaysa sa ubang mga manok. Taas kisag sungo, hait kisag mga tiil. Pero nanuktok siya dito sa mga wati, mga hugaw, di ka ba lumulupad? Nagsigig pangakha dito sa mga hugaw nga dapit. Munay pagtuo sa usa ka agila. Usa ka Christian, wa ka gidesign sa ubos nga mga butang. Gidesign ang agila mulupad, mahimong hari sa tanang agila. Butanaw sa kanindot sa kinayahan. Gidesign ang agila sa tag-as nga mga dapit. Isa ka kaanak sa Dios. Dili ka unbeliever. Wa ka gidesign sa ubos lang nga mga butang. Wa ka gidesign sa pagkaibog sa mga material nga butang sa kalibutan. Gidesign ka sa mga eternal things. Iset imong mind, imong heart, imong focus, imong direction sa mga langitnong mga butang. Okay lang masakitan, okay lang mawadaan, basta be sure nga dako kay treasure ang nasa atong kasing-kasing. Kay once nagahimo kas mga butang nga iya sa Dios, iya sa pagkabalaan sa tong Dios, one day sa eternity, usana kadagko kayong ganti sa korona sa kaymayaan sa Dios. Iset imong hunahuna diha. Ang blessing wala sa material. It doesn't mean wa kay kwarta di ka blessed. It doesn't mean wa kay mga nindot nga mga friend dili ka blessed. It doesn't mean simple lang imong kinabuhi, imong pamilya, wa na nagpasabot nga dili ka blessed. Tungod kay ang blessing sa Dios, one day ihatag niya didto sa eternity. Amen. Ang promise sa Dios wala sa Egypt, wala sa wilderness, tuwa sa promised land. Spiritually ang atong promised land, tuwa pas langit. Pero bisan pag wa nagsad ang Dios sa kamingawan, tuwas promised land, pero sa kamingawan nagpatubod sag tubig, nagpaulan sag mana, nagprovide sag pagkaon, nagprovide sag proteksyon, nagprovide sag shield, nagprovide sag direksyon. Pinangga gapon sa Dios ang mga tao nga naapas kamingawan going pa sa promised land. Ang yuta mo ni atong kamingawan, muni atong wilderness. Although to ang saad dito sa babaw, pero wala nagkulang ang Dios sa paghatag natong proteksyon sa atong need, atong direction, deliverance. One day mahimutang prepared o excited musugat sa Dios sa promised land. Amen. Og di nimo na ma-experience hangtod dili nimo madawat si Christ imong kinabuhi. And praise the Lord, hopefully tanan nato unta nakadawat na sa Ginoo. Amen. Number 3, the cross has the power to convince me that I am loved by God. Ang cross ni Christ, doon na ni kagahom sa pag-convince nato nga gihigugma ta sa Dios. Every time may numduman ako ang atong national hero, si Dr. Jose Rizal. Grabe iyang love, iyang passion, ug iyang commitment. Nagpakamatay sa tubangan sa pila ka mga Kastila, gisugat niya ang tanang brunsi nga bala sa pusil sa mga Spaniards.
namatay siya tungod siyang gugma sa atong nasod. Si Christ, namatay siya sa cross tungod siyang gugma nimo. Iyang gugma sa matag usa ka tawo. Every time hinumduman ako ang gihimo ni Dr. Jose Rizal, ma-emotional man siguro ko, pero dili kay nako ma-feel iyang personal nga love. Tungod kay namatay siya sa atong nasod. Si Christ, tungod kay personal ang love ni Christ. Every time mahinumduman nato ang iyang kamatayon sa cross, ma-feel gid ni sa matag usa tungod kay personal ang gugma ni Kristo. Sa matag usa lang gyud nga imong pamalandungan ang kamatayon ni Christ sa cross, ma-feel gid nimo iyang love. Unsaon yo pag-describe ang love ni Christ? Unsaon yo pag-describe ang gugma sa Dios? Ingon ang kanta nga bisan pag himuong tinta ang dagat ug isulat ang gugma sa Dios ug himuang papel ang tibok universe, kulangon ang dagat sa pagsulat sa gugma sa Dios. Beyond words, beyond imagination, dili ma-describe ang gugma sa Dios, pero ma-experience.